Asa naman to si Gerald, oy? Nagsaan-saan pa to nga makita bilis kahuyan niya. Wala ko gisipot. Lagot kayo. Gihurot pa niyang... Oh? Gihurot niya pang remit sa lasto. Sayang kayong outfitan ba, oh? Igat na kay ko. Uy, be, ganyan ka dra. Be, noon saan ang suot mo, be? Ikaw rin tanahon sa mga tao, dre ba? Ayaw, di ma. Matay. Luudan mo, be, oy. Pag-ilis ito, be. Uy, be, karon pa kagiluudan sa kuwa, be. Asang kwan sa lasto, dere. Gihurot ni mo kawat ang kwan sa lasto, dere. Wala ko irimeta to. Ay, be. Na, gipalit, be na ko itong pisa sa motor. Yawa, yung kay Kantiral, oy. Pag-remit ako to sa lasto, bang ano gipalit man to mo? Ay, nagkabala ka, dra. Be, kay para ramot na sa imuha. Para og musakay ka sa motor, highlights kay ba? Guwapa kay katanahon. Hey, be, mubalik ka ha? Napungilakon. Yawa, yung kay Kantiral. Ay, nagpaabot ako din niya. Biyaan ako ni mo. Ay, nagsigabala ka, be. Ang importante, guwapa ka, hamis, slim, sexy, nanasimutan. Ay, be, balik ka ha? Ay, sabi, tay, sabi. Nako'y doso. Pang-shock ni mo. Oy, be, surtiya, ginako ni mo, oy. Guwapa pa, manghitagon pa. Be, balik ako ha. Magpaabot ko ni mo dere. Ay, sagot, be? Asa di ko mo dalon? Isos, ay nas, pungutan na, magdita ron, tara. Hugay po na to niya, oy. Gerald? B! Kinsa na, B! Uy, be, naparay ka, dra. Uyab din ako. Yawa, yung kay Gerald na. Napugok na biya ko. Gikambiyar ko naman ang murag naugtok ko. Be, pasiluwa dyan ko, be. Mas ganahan dyan ko sa iyong bingkang haliki. Kasari mong talong nga hiwi. Yawa, yung kay Gerald ay. Asa di ko nagkulang? Mas ganahan kasi ang bingkang haliki. Isa sa kong talong nga hiwi. Sinsya dyan kayo, be. Turera kita taman. Tara na, biyain na siya. Yawa, yung kay Gerald ay. Di gini pwede. Mangluod yung ko, bahala na ni. Ayaw ko na sa war! Yawa yung kay Gerald, mahambak yung ko diri sa tulay ba? Shout out kay Gerald, kakawatag sinsilyo sa lasto! Ibalik ang sinsilyo kay pangpatan ako to! Huy, day, naunsa day ka? Day, nasakitan ko, Day! Ibiya ako ni Gerald, mahambak ko diri, Day! Huy, day, ayaw pag-ana, day. Dagan pa kay laki diha. Day, kabalo ka, Day, mas ganahan pa ko siya sa bingkang haliki, Day! Kaysa sa kong talong nga hiwi! Huy, day, ayaw pag-ana, day. Sayang kay mong kinabuhi. Day, wala na pulos ako kinabuhi, Day! Magpaligis na lang ko! Huy, day, ayaw, day. Yawa na! Leksiko ninyo! Leksiko! Huy, day, hawa, day. Kinasakyanan, day. Leksiko ninyo, please lang! Gusto na ko mawala! Huy, day, paminaw po, day. Day, dili lagi ko, Day! Bahala na ni Day! Gusto na ko mamatay, Day! Leksiko! Diha na ka, day, oy. Bahalag malata ka diha. Uy, laila, batasan mo, Day, oy!